Yan sa pagsunod ang tubig sa lubi. Naabot ang lubi sa kalibutan aron na tay pang chaser inig mag-inom ta. Bitaw, nakasulod ang tubig sa punuan sa lubi pinaagi sa osmosis o ang pagsunod sa tubig sa zone of high moisture concentration nga mao ang hunob sa yuta paingon sa zone of low concentration nga mao ang gamot sa lubi. Pareha ba sa sponge nga moabsorb og tubig. Ug pinaagi sa transpiration o ang pag-ikya sa water molecules pinaagi sa dahon, malukop sa tubig ang tanang tissues o parte sa punuan sa lubi ug ang uban water molecules magamit sa panahon sa photosynthesis sa lubi. Ang transpiration gamintinar sa pressure o ang pagbira sa tubig gikan sa gamot padulong sa ibabaw labi na sa mga dahon ug sa mga bungan ini. Pinaagi sa xylem vessel ug capillaries. Ang photosynthesis o ang paghimo og sugar nga glucose, fructose ug sucrose. Kaning glucose, fructose ug sucrose mao nang elemento para makahimo og putot ang lubi diha sa iyang butay. Samtang ga-develop ang putot ug mahimong lahing, ang sulyot nga glucose, fructose ug sucrose madeposit ug mogahi palibot sa humok pa nga bagol nga pagatawgon og hard endosperm o unod sa lubi. Samtang ang tubig mao ang liquid nga bahin sa endosperm nga mohatag og sustansya sa moturok nga butbot. Atong klarohon nga dili mo direkta ang tubig paingon sa bunga sa lubi gikan sa gamot. Moagi pa kini sa photosynthesis diha sa dahon ug moadto sa mga putot. Ang lubi gitawag pud ni siya og tree of life agi sa duna siya tubig sa sulod. Water is life kung sila pa. Kung masaag ta sa isla pareha ni Tom Hanks, lubi mo ay makasalbar nato. Ato pod panahon sa World War II, gigamit hulip sa dextrose ang sabaw sa lubi sa mga samaran. Kato nahitabo kay wala na available nga dextrose solution. Naay mas taas o mas lalong nga explanation nganong naabot ang tubig diha sa lubi. Pero gisayon na nako pa explain kay basig liso og makutaw ang atong utok.